Mga igsoon, mga anak sa Diyos. Sa daghang nasod sa Asia, lain-lain ang paglantaw sa mga tao kang Jesus Christ. Sa uban, ginatanaw siya isip usa ka maalamon nga magtutudlo sama sa usa ka pilosopo o philosopher o spiritual teacher. Sa ubang kultura sa Asia, gitanaw si Jesus Christ isip usa ka propeta nga nagdala og mensahe sa kalinaw ug gugma. Ang uban usab nagtan-aw kaniya isip simbolo sa pag-antos o sa pagpasaylo. Apan sa Pilipinas, ang paglantaw kang Hesus mas personal o mas emosyonal. Daghang Pilipino ang nagtanaw kaniya isip kauban sa kasakit o kalisdanan sa kinabuhi. Mao nga dagko ang debosyon nato dinhi sa Pilipinas kang Hesus Nazareno. Di na mga tao nagtuo nga si Hesus nakig-uban sa ilang pag-antos. Sa mga pista o sa mga prosesyon, makita ang lawom nga debosyon sa katawhang Pilipino ngadto kang Kristo. Sa mga balay, makita nato ang krus o hulagway ni Jesus nga nagpakita sa ilang pagtuo. Sa mga simbahan, ang pag-ampo sad o ang mga debosyon nagpamatuod nga si Jesus usa ka buhi nga presensya sa ilang kinabuhi. Mao nga sa Pilipinas, si Jesus dili lamang usa ka karakter in history o usa ka karakter sa kasaysayan kundi usa ka buhi nga Ginoo nga ginahigugma o ginatuohan. Mao kini ang kahintang sa ebanghelyo karong adlaw. Human sa pagpamulong ni Jesus, nagkalain-lain ang reaksyon sa mga tao. Ang uban miingon nga siya mao ang propeta. Ang uban miingon nga siya mao ang Mesiyas. Ug ang uban usab nagduda, ug ang uban nisupak gani kaniya. Bueno, unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang mga tao nagkalain-lain sa ilang pagtanaw kang Hesus. Sa ebanghelyo, ang mga tao nagkabahin-bahin tungod kang Hesus. Ang uban nagtuo nga siya mao ang Mesiyas nga gisaad sa Dios. Apan ang uban sa gisulti na nato nagduda tungod kay naghuna-huna sila nga ang Mesiyas, dili gayud mahimong gikan sa Galilea. Ang ilang pagduda nagikan sa ilang limitado nga pagsabot sa plano sa Dios. In fairness po daning mga tawhana, naningkamot po badya ni sila sa pagsabot kung kinsa gyud si Jesus. Apan ang ilang mga huna-huna o ilang mga tradisyon, usahay nahimong babag sa pagdawat niani nga kamatuoran. Sa atong kinabuhi usahay parehas usab kita niini nga kahintang. Ang uban nagtan-aw kang Hesus isip usa lamang ka inspiration, usa ka maayong tao apan alang sa mga Kristiyanos siya mao ang anak sa Dios ug ang manluluwas sa kalibutan. Ang mga tao nagkalain-lain sa ilang pagtan-aw kang Hesus. Ikaduhang punto, ang kamatuoran usahay supakon sa mga adunay gahom. Sa ebanghelyo gusto sa mga leader sa mga relihiyon nga dakpon na si Jesus. Apan ang mga gwardya nga gisugo sa pagdakop kaniya mibalik og nitaw nga wala nila siya dakpa. Nahibulong ang mga leaders nganong wala nila buhata ang sugo. Wala nila buhata ang sugo tungod kay sila nga mga gwardya nakabati mismo sa gahom sa pulong sa Dios. Ningon sila, never before has anyone spoken like this man. John 7:46. Sabi ni Saya pa, wala pa gayud kami nakadungog og tao nga nagsulti sama niini nga tao. Ang kamaturan sa iyang mensahe nakapahimo kanila sa paghunong ug sa pagpamalandong. Sa kasaysayan sa simbahan, daghang mga Kristiyanos ang nakasinati og pagsupak tungod sa ilang pagtuo. Ang uban gipakaulawan, ang uban giusig tungod sa ilang pagbarug sa kamatuoran. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom nga ang kamatuoran sa Dios dili mapugngan sa kahadlok o sa gahom sa tao. Ang kamatuoran usahay supakon sa mga adunay gahom. Story time.
Sa mga pipila ka lugar sa India, adunay mga gagmayng Kristohanong katilingban nga nakasinati og maingon ta pressure sa ilang religious practices. Usahay sila pugson nga ilubong ang ilang minahal sumala sa ritual sa majority nga religion imbes sa tradisyon sa Kristyanismo. Sa mga pipila ka baryo adunay pressure gikan sa mga lokal nga communities aron sundon ang ilang relihiyosong tradisyon. Pananglitan, dili sila tugutan nga ilubong sa yuta ang ilang mga minatay tungod kay ang ilang ruling religion mas gusto og cremation. Daghang kadtong mga dili ka afford sa cremation mapugo sa pagpangita og paagi nga layo sa ilang komunidad aron lang malubong ang ilang minahal sa kinabuhi. Usahay ginabutang kini isip kondisyon pod aron magpabilin ang kalinaw sa komunidad. Adunay mga kaso nga ang mga pamilya pugson sa pagbiya sa ilang Christian funeral customs aron malikayan ang tensions. Sa uban nga mga lugar adunay mga balita nga ang pag-access sa serbisyo sama sa internet o uban pang mga benefits diya sa ilang mga villages mahimong makaapekto kung musupak ang usa ka pamilya sa naandan sa majority nga religion. Ug tungod niini, ang pipila ka mga Christians maglisod sa pagpanalipod sa ilang religious traditions. Apan bisan pa niini nga kahintang daghan gihapon ang nagpabilin nga matinud-anon sa ilang pagtuo. Ang ilang pagbarog nagpamatuod sa kusog sa pagtuo bisan naay mga kalistanan. Mga igsoon, mga anak sa Dios, ang Kwaresma usa ka panahon sa pagpalawom sa atong relasyon kang Kristo. Hinaot nga ang atong kasing-kasing mahimong abli sa iyang pulong. Sama sa mga gwardya diya sa ebanghelyo nga wala nila gipasakitan si Jesus, hinaot nga kita usab makaingon nga walay lain nga nagsulti sama kang Jesus. Ang iyang pulong mao ang kamatuoran nga maggiya sa atong kinabuhi. Ug pinaagi sa atong pagtuo, mahimo kitang saksi sa iyang gugma sa kalibutan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.